Atong i-recognize ba pag-abot sa atong kuhan usapot si Igso oro to diri Kristo si Brad Silbert. Brad Silbert. Unsa si- may kasulti ana? Ang atong topic yun doon, Brad. May tungod na nga dili ta ingon ang Ginoo nga kuan. Kanang dili ta maghago alang sa pagkaon nga madunot. Nya dahil among i-connect tong kanang kuan karon ang kuan rong adlaw mahitungod lagi anang kuan kanang dili ingon ang Ginoong Kristo nga ingon sa kuan nga ang ingon si Ginoong Kristo nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang. Muna unsa may mong mga dugang ano mga mahitungod ano mga teksto ang atong ibasa. Okay. Tinuod yun, no? Nga ang tao dili buhion sa tinapay lang Tinapay o lang. para sa lawas. Kay ang tao gikumpuni man yun siya sa duha, Yes. kalag og lawas. Lawas. Ang lawas ang gikinhanglan ani nga pagkaon material. Yes. Mo nang mo trabaho ta. Oh, kini imong bata o kugihan kayo trabaho. Okay. Si Brad Ronald. Oh. Kaya nga naman, kinaman tayo lawas nga kinahanglan pakanon. Yes. Pero kining kalag, dili ni siya mabuhi o kanang material nga pagkaon. Espirituhanon Madunot lang. o mga pagtulunan sa Dios. Yes. Mo nay pagkaon sa kalag kanang mga pagtulunan sa tuntinuhan. Dayon apil na ni gani aning kining pagbugtaw nato sa atong doktrina. Doktrina. Apil na ni siya sa pagkaon sa kalag kay hiusahon man ta sa iyang mga pagtulunan. Yes. Yes. Niya kung nagkabana ta aning mga pagtulunan, labi na kay dako gyud kayong issue ni karon kay wa ta mag-usa sa gusto sa Ginoo nga mag-usa ta, no? Katong Juan 17:11 nga miyahat ang atong Ginoo, namulong siya sa mga pulong nga amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Yes. Unya, siyempre, ang yawa, lahi man po na siya krusada, no? Kay nalayo man siya sa Dios, gumikan atong pag-rebuild niya, gusto siya mangangin pod Yes. nga malayo po ta sa Dios. So usa sa ilhanan niya na nga makita nato nga daw kung wala ta magkahiusa daw mo malipay ang yawa ana kay ang gusto sa Ginoo mausa man ta. Niya ang gusto siya wa pagguba man sa gustos Ginoo. Mo bitaw nga si Apostol Pablo diya sa libro sa Korinto, kanang sulat niya sa mga taga Korinto. Namulong gid siya diha nga iyang gisaway ng mga sakop sa iglesia nga nagmugna og panagbahin-bahin. Yes. Kanamang maghimog dili ko ana paksyon. Maghimog yung kuan ko galingong pundok. Og actually mao na ang nahitabo nato pug karon. Yes. Kay ngano man ang structure god sa panaghiusa nga himo ni Kristo mao man ang sa usa ka panon na ay usa ka magbalantay. Magbalantay. Head og siya na mismo no sa Juan 10:16 usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Si Jesus Christ na no siya man gyud ang pangulo. Pero hibalo man siya nga ang iyang personal presence, iyang visible presence, dili magpirmi kay mao lagi sa nasulat nga mamatay siya kay ang iyang kamatayon mo man toy pag ula niya nga para maluwas ta. Og nahitabo gid to unya mabanhaw then mobalik ra po siya asa sa gikan. So sa to pa short ra iyang time diri sa kalibutan. Yes. So sa ato pa kung dili niya matiwas ang trabaho sa iyang gingharian, siyempre ang iyang iglesia nga gitukod may motiwas ani. May motiwas. Oh. So mao na nga kay ang iglesia, simbahan, na amang ka ng visible head makita mo nang sa pag-announce pa lang niya daan nga magtukod sa gingharian o simbahan, pagkasunod versikulo 19, iya din giingnan si Pedro. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili o itugot dinhi sa yuta, idili usab o itugot sa langit. Kana, iyan ang ipasabot nga si Pedro di ay mo buhat, buhat sa iyang buluhaton as a magbalantay. Yes. Okay,
kanang paggapos o pagluag, authority man na ni Jesus Christ. Dapat ka lang maghimog balaod, muluag og balaod. Yan kita ta ni Kristo sa Ebanghelyo, di ba? Daw muratag malibog kung tawhanon ang atong pagsabot. Kay ang mga, for example, katong mga Hudyo sa una, na may basihan sa kasulatan tong ilagaling gihimo nga kanang kung mananapaw ka, batuon ka hangtod mamatay. Di ba mo man na ilang balaod sa mga Hudyo sa una? Kung makalapas ka sa moral law, bisag usa lang ana, sample ka ng sabat or kanang galing adultery. Kung adulterous ka, patyon yung ka, batuon. Pero pag abot ni Kristo, lahi man si Kristo kay iyan namang gi-introduce ang fulfillment sa balaod, nga siya mismo balaod. Nga pwede siya muluag, ana. Kay Diyos ko siya. Muna nga niadtong higayon na iyang gipaklaro ang fulfillment nga pagtulunan nga kanang balaod gali sa gugma nga dili malipay ang Dios sa kamatayon so sa kamakasasala. Yes. Malipay ang Dios nga sa dili pa unta mamatay ng makasasala mabag-o. Bago. Muna gi huna-huna ni Jesus Christ nga nakita mo po niya nga katong adulterous woman nga capable sa pagbag-o. Niya iyang gipakita. Mo tong giluagan to nilang balaod sa mga Hudyo nga sa ilang panahon kung ibase sa ilang balaod, patyo na gid unta to. Pero hingbabag si Kristo, dili na siya matawag og ni-violate si Kristo sa ilang balaod. Kay authoritative man siya. Naman siya authority nga mo bind og balaod, mo og muluag. Muluag na si authority muluag. Mo nang dili nato maingon nga si Kristo naglapas sa balaod kung iyang luagan tong balaod sa mga Hudyo. So mao na nga makita nato nga kana nga authority ni Jesus Christ giklaro niya nga iyan ang gidiligar pod ni Pedro. Yes. Mo bitaw nga sa atong simbahan nga Katoliko ron kay nagtuo man ta nga successor man sa katungdanan ni Pedro kanang mga popes nato. Yes. Mo bitaw og mga council, di ba? Ang katapusan mo sulti mo pronounce og unsay mga final nato nga mga desisyon. Unsay i-bind, unsay i-lose na to, ang Pope may musulti. Mao na, kay, klaro man to nga, si Pedro man boy giingnan ni Kristo. Yes. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot usab sa langit. So kanang katungdanan ni Pedro mo'y atong hiusahan. Kung mabakante na, di ang mupuli, diha na punta mo pailalom kay one flock, one shepherd man. Si Jesus man ang magbalantay. O niya, naman si representative. Nya, klaro magyugay na, kato galing musaka na sa langit. Katong sa Juan 21, 15-17, nga taliabot na siyang mukayab sa langit. Dito na, murag giturn over na gyud ni Kristo ang maong katungdanan sa pagka-visible head. Siya dihang niingon siya nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Yes. Unya kanang atiman ni Pedro, hanggang Kristo man na, kay ang karnero ni Kristo tanan man, universal. Sa ato pa, kanang trabaho di o katungdanan di ni Pedro, universal pastor. Yes. O labang pastor. Pastor. Dili sa yuta. Dayon, terminuhan na nato o itong mga ika-6 nga siglo na naimbento ng pulong Pope nga muna itawag sa kanang nga katungdanan. Unya, nahinumdum ko sa Iglesia ni Cristo nga akong na-enkwentro, ingon siya nga, sa ato pa di ay, kana ding doktrina nga na ay Pope, dito na sa ika-6 nga siglo nagsugod. Ako siyang giingnan, ang termino ramoy ni atong higayon na nagsugod, pero ang katungdanan naana. Awahi lang hinganli og Pope. Dili man ang ngalan, dili man ang termino mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Sama sa bata, dili ang ngalan sa bata nakapatungha sa bata. Naana ang bata ay hinganli. Mopod, kanang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit naana. Awahi lang hinganli na tog Pope. Unya allowed ang simbahan ana tungod sa iyang authority. Di ba? Then moingon sila nga dili man kay si Pedro mo'y gitagaan anang
authority sa pagdili og pagtugot. Tibuok man mong kuno mga apostoles na sa Mateo 18:18 sa dihang giingnan ni Kristo ang tanang mga apostol gyud. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot sa to padili lang kasi Pedro. So tanang mga apostol, unsa may Catholic exegesis ana? Sa Mateo 18:18, gitanan sila kay si Pedro God sa iyang pagkapangulo, di man siya mag-inusara sa pagmando sa iglesia naman si mga kauban. Yes. Kay ug siya lang maugtas biya po siya, di biya po niya kaya sulbaro ng mga problema sulod simbahan ug way sa kauban. Di ba nagay siya mga kauban? Mo na nga sa Mateo 18:18, giklaro po diha nga naay kauban si Pedro sa pagdumala. Pero siya mo'y silbing chief. Sa Supreme Court pa na, siya mo'y Chief Justice. Nga naman, kay diha man niya gitugyan ang mga yawi. Yes. Di ba? Ang otoridad. Oo. Unya, nganong nakasigurado man ta nga kanang pagka-leader o pagkapangulo ni Pedro, chief na. Yes. Chief na sa mga apostoles. Kumbaga sa Supreme Court pa, Chief Justice si Pedro. Tungod kay ang simbolo gyud sa Yahweh, simbolo sa authority Yahweh. Yahweh. Na nasa Revelation 3:7. Yes. Si Kristo may gawid ana. Nga si Kristo may gawid ana mga Yahweh. Unya sa tanang mga apostol, dito man yan ni Pedro pahawirin na. Keep. So mao nang wa masayop ang atong katikism, ang atong mga obispo sa pag-ingon nga Vicar of Christ ng katungdanan ni Pedro. Yes. Oh, Kay- mm, Tingnan mo ko niya si Pedro nga. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa langit. Mm. O kana, langit Oh. ha, yawi sa oh. langit. So, klaro kay na nga siya mo'y representative ni Jesus Christ. Kaya nga nung na may usa nga representative ang Ginoo, Brad Jun. Kay ang simbahan God, Iglesia God, Yes. Lawas ni gingharian man ni Kristo. Lawas ni Kristo. Oh, lawas ni Kristo. Unya ang gingharian na man ni hari si Yes. Kristo. Oh. Unya kanang hari na si kapatas kanang silbing murag right hand niya. Kanang tugyanan si Yahweh. Na nasa gingharian sa Old Testament ingon na itong panahon ni David na atoy nahimong hari nga si King Hezekiah nga ang iyang tinugyanan si Yahweh mao to si Shebna. Yes. Oh, pero dautan man siya nga pagka-pope si Shebna pagka tinugyanan mo tong gikuha tong Yahweh katong authority. Gikuha niya o gitugyan na po, gibalhin, gihatag o gitugyan ni Eliakim. Si Eliakim na po silbing pope atong ilang higayon. Ana sa Isaias 22, Ano 21 o 22. Brad Silbert, sa atong sabton nga ang successor doon ni power, sama sa power ni Kristo. Ano yan? 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 27 niyon. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usab bahin nini. Diya sa iglesia gipaymutang sa Dios ang tanan husa-hustong dapit. Unsa pa may dapita nga dili wa mabutang sa husto. Di ang Yes. tanan nga mga ang tanan nga mga sakop sa iglesia lawas ni Kristo na. Dili na basta-basta. Yes. Yung gipailuna na po sila. Ngayon, individually, bali si Pedro, ang katungdanan ni Pedro mo'y representative Yes. si Jesus Yes. Christ. Yes. Naagi makita nga mangulo. Yes. Si Kristo, nagpabili ng iyang pagkapangulo pero di na makita kahit tuwa naman siya sa langit. Sa taal langit. No? Ang makita, mo ka ng iyang representative. Iyang iglesia. Kanang katungdanan ni Pedro. Yes, yes. Unya, nasa buhat 1:20, ang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli, sama atong katungdanan ni Judas, Yes. na bakanti, ang nihulip si Matias, mo ilang kuan, muna nga tanawon din nato sa history, mo nang magamit yun ang kanang hubad sa Living Bible nga Hub 8:8. Yes. Read the history history. books and see. And say. Pero bantay mo anang Hub 8:8 kay naka-enkwentro kog protestante ana o iglesia ba to nga ingon siya nga lahi man ning hubad sa ako, di man history. Di niingon ko, sabto na to. Kung anong sa Living Bible gihubad og history. Kay sa hubad dito sa kasagarang hubad igo ra man giingon nga kung gusto ka masayod og tinuod bagid na susiha sa karaan o tanawa sa nangagi na. Kung imo nang sabton, history man na. Yes. Nangako na, ha? Yung ikag nangagi na, history. Yes. So mo na nga, wa masayop ang Living Bible kung gihubad og history. Kay mo manggoy dali na to nga magamit ron nga magisgot kay tagkaagi history man mo nang history ang gigamit nga pulong sa Living Yes. Bible. Mo na nga tanaw na to sa history. Kinsa man ang mga tao nga nakalingkod aning katungdanan ni Pedro.
Kay ang katungdanan lagi kung mubakante doon na may mapuli. Ingon mo na ni Ginoong si Kristo nga kuan kana nang ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusang panahon na. Kana og dili pa na tinuod. Sa to pa mo kana ilang isulti nga nabugto kay nangamatay ng mga apostolis. Dili na namakak si Kristo Ginoong si Kristo. Dili Klaro ito niya ni ang ginaganghaan sa impierno dili makatumpag. So maskin pag kinsa pa mo, maskin pag wala pa mi, maskin pag wala pa ikuan, wala pa kini ang mga ebanghelista nga Katoliko, maskin pag wala pa kini ang CFD, maskin pag kinsa pag wala, dili gyud nyo matumpag ng kuan, iya ang simbahan nga gitukod. Yes, si Ginoong si Kristo na. Siya na giingon na. Nya, Brad Ronald o Brad John, Father and Son. Okay, malipay mo ko ninyo. Father and Son. Okay. Now, kung ato gong pasignunutan, Yes. kining ubang mga pundok nga mga igsuon nato nga nagtukod po mga grupo. Klaro nga, naguba ang gusto sa gospel ni Jesus Christ. Yes, Kay panaghiusa man ang gusto ni Jesus Christ. Gupag yun nila. Unya sila, ilamang gisubli tong gibuhat sa mga sakop sa iglesia dito sa Corinto nga nagpaksyon-paksyon. Oh. Nganong mingon matag nagpaksyon-paksyon yung mga dili Katoliko. Kilahi-lahi man ang mga leader ilang gipangsunod. Yes. Muklim silang Kristiyanos pero wala sila nagtahod sa otoridad. O lagi. Hindi man pwede na. Di yun pananglit ka ng CCF. Yes. Okay. Christ Commission Fellowship. No, Paksyon na. kung hisgutan nato sila no wa man ta mag-ingon nga kanang ilang mga tudlo nga maayo nga mosupak ta na labi na kung naas Biblia kay kanagong Biblia nga ilang gitudlo ato man na. Yes. So mo na nga kang Kristo kung- ng mga teaching. kung manudlo sila Biblia di ta mosupak. Ang ato lang supakan kung morubilde sila sa mga obispo nga authoritative, meaning naay authority gikan sa mga apostol. Diya mo kung mabunggo sila ka ng authority ba? Ang atong gisupakan niyo Brad, insakto yun mo ha. Kana bang mukutlo na sila pipila ka bersikulo para gamiton nila silang kaugalingong katuyuan. Yes. Dili na siya mao. Hinoon Brad Ronald, Oh. dili na bagong butang kanang kontra mo gamit og bersikulo. Oh. Ang unang nigamit og bersikulo nga kontra gyud klaros Ginoo ang yawa. Ang yawa. Ang ganina ang bersikulo ganina. Di ba? Ano to? Yes. Oh, Yeah, gitintal. tama. Oh. Nga sa dihang tintalon nun ni Jesus Christ. Oh. Mo nagiingnan siyang Jesus Christ, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Yes. Pero Ning gamit pa siya kasulatan. ang pagtintal sa yawa ni Kristo, iyang tintalon si Kristo ni gamit og Gamit sa Bible. ang gamit Sa siya Old sa Testament Bible. naman nakatuya. Sakto, Kung di tinuod na kang anak sa Dios, ambak yan ang pangpang kay nasulat man na sa kasulatan nga ang anak sa Dios dili maunsa kung mo lukso o mahulog kay sapnayon sa mga Nayon. anghel. Oh. Na, Gitintal. pakita pa Gamit ka ang bersikulo. Gamit ang kasulatan. Nya, og atong analyzoning mga pastor, ministro sa ubang tinuhuan ron, Yes. mo na ilang gibuhat. Kumao kayo. Mugamit silang mga bersikulo aron mubiya ta sa matuod nga simbahan. Yes. Oh. Magamit og usa duha tulo ka bersikulo, dayog tukod silang kaugalingong relihiyon. Oh, klaro kay nang giingon ni Juan, Evangelista sa 1 Juan 2:18-19 Yes. nga niingon si John diha nga kining mga tawhana namiya sa atong pundok kung tinuod pang ato silang mga kauban magpabilin unta sila kanato Oh. kay nibiya man sila Dili. diha maila nga dili sila kauban nato kay namiya man dili tinuod sakop kay ang tinuod nga sakop magpabilin gina Ana yun. mura ba nag pamilya di kay mura ang simbahan Pamilya yun siya. pamilya gina nga pananglit kay pamilya man ta kung wa lang ko ganahan nimo di ko ganahan sa imong batasan Brad Ronald mubiya ko dili na mao ang usa ka ginikanan ang usa ka amahan kung naa si anak nga badlungon dili na himuong rason niya nga biyaan niya ang pamilya kay naa si anak badlungon di ba mangita lang siya paagi unsaon pag hinahinay o correct anang mga apan sulod sa atong pamilya dili kay atong biyaan atong simbahan nga Katoliko daghan magproblema. Oh. Oh. Wala man ta mag-ingon Mura nga sama po sa ubang pamilya. oh, sa mga pamilya. bisan wa man ta mag-ingon nga bisan original church ni nga walay mga apan pagkadaghang apan sa atong simbahan.
No? Oh. Mga pare na to, mga tao na po, posibleng masayo po. Ana yun. Pero dili na siya mohimuong rason kung doon natin mga sakop nga nahulog sa sala, nga biyaan na ni nato. Kay si Kristo wala magtudlo nga kung doon ay mga sakop nga nahulog sa sala, nga biyaan na ang simbahan. Ang konkreto nga example na katong gibuhat ni Judas. Di ba? Sakop man to, si Kristo pag yung nagpili ni Judas. Si Judas. Unya iyang giluib. Giluiban si Jesus Christ. Mura gibaligya man to, no? Oo. Pabayaran niya. Baligya niya. Mauna, ang nagpili ni Judas si Kristo. Yes. Sipyat si Judas. Yung gitawag na siya o kana galing betray, ano ni si tawag kana gud? Basta kay maluibon. Pero himuon ba natong rason nga dili tinuod ang gitukod ni Kristo nga iglesia kana ay Judas? Dili. Di ba? Oo. Nahinumdum na ko sa Matthew 23, uno nga to sa 3 nga motoy konkreto nga example ba nga kung naa ka sa authority, siyempre naa gyud kay authority manudlo. Mo na nga kanang imong itudlo, tuuan yun na. Kung naamanas ka matuuran kay Holy Spirit ko gagayad gud sa gingharian sa Dios, no? So mga teaching na hisgutan mayo gina. Unya kadtong Judaism sa una, sa wala pa hingpit ni Kristo masugdi ang iyang New Covenant Kingdom, ang iyang church. Ang established religion sa una nga pagasundon kanang Judaism. Muna yung example ni Jesus Christ nga na may mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, na sila authority sa Judaism. Pero maot sila mga kinaiya. Ya? Oo, maot sila mga kinaiya. Unang niingon si Kristo nga, tuhui ang ilang gitudlo, pero ayaw ninyo sunda ang ilang gibuhat, kay wala nila tumana Yes. ang ilang gitudlo. Subot pasabot sa Judaism, mupalo kita atong mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseo, kay katong authoritative to ilang teaching. Pero dili lang subayon, dili lang awaton ilang gibuhat, kay wa man masubay Subay silang gitudlo. sa ilang gitudlo. So maura po na karon nga nakita na to sa history, mga obispo man ang nakasunod sa authority sa mga apostol, mao nang mo pa ilalom ta sa religion nga gitudlo sa mga obispo. Yes. Pero kung doon na may obispo nga nagkiding-kiding dito gubay o nagbuhat og dili mao o pare nagbuhat og daotan, dili na to naawaton kay mo man ang instruction sa Ginoo. Ayaw to sunda ang ilang gibuhat kay wala nila buhata ang ilang gitudlo. Yes. So muna nahinumdum ko nga siguro basin ilang baba ray malangit niyang lawas na pero wa may ingon ana matibuok magyutang ug asa ta paingon. Mura lang nga ang Ginoo. Ingon mo yung Ginoo nga unsay hinungdan nga nakasala ka mo putlo og kamot putlo og kamot og mata nakakita pulugitay mong mata. Mura lagi nga ang Ginoo man gani mismo. Nanaway man sa mga pari, pero siya mismo niangkon jud siya sa iya ang kaugalingon nga siya ang pinakataas nga pari. Wa siya biya nga Yes. natuk gingandan po niya yung kaugalingon ug laing wala siya iya ang gisaway man to ng mga pari atong sa unang panahon. Pero giklaro gyud niya nga siya ang pangulong pari. So siya mismo wag gitagi suwayan na niya nga kuan kaya na ang tudloan ang mga pari nga nasayop kung siya angay buhaton, pero wala siya nibiya, wala siya nagkuhan, wala siya Yes. Mo man gani siya Ginoo na siya. mo man design sa kuan Dios nga mahan tong iyang authority authorized niya katong mga pare man. Oh. Pero katong panahon sa Old Testament wala na to, iwala na to. Kay bag-o Siya na naman, panahon man to ni Levi. Hmm. Na pag-abot ni kuan ni Melchizedek, si Melchizedek bagong pare yung gipili gipili si Dios, diha na linya si Ginoong Kristo pagkapare. Diyon nakoy nadumduman sa purag pikas istasyon to Mm. nga gi-discuss man ko nako kanang mahitungod sa panaghiusa Yes. nga supak yun sa kabubuton sa Dios nang magbahin-bahin ta. Bahin-bahin na. Dili nato sundo ng protokol nga gipasabot ni Kristo. Oh. Ang protokol sa panaghiusa nga gipasabot ni Kristo, gipili niya ang katungdanan ni Pedro. Yes. Nga mo ay mubuhat sa iyang pagkalabang pastor. Hmm. Pagka makita, klaro kay na. Juan 21:15-17, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Sa pagkanang katungdanan ni Pedro, diha tayo mag-usap. Yes. Kung mabakante na, kung kinsay mo puli, diha tayo makikiusa. Pero doon ay miss kuan pagsabot ana. Ay ano,
kaya kuno kana ko ng pagkaon, ingon din na, kamo, nakatumon mo ng pagkaon, ang mga pare din niya. Oo, sige Brad, akong hisgutan na. Sis. Ang munay teaching number 1 or usa sa mga kining kanang gitudlo sa ato mga igsoong nga piniling nasod. Yes. Ni-focus sila sa pagpakaon nga kanang paras lawas. Yes. Wala nila ma-realize nga ang pagkaon nga pinaka numero 1 nga gusto sa Ginoo makaon nato dili kanang paras lawas, Brad John. Yes. Kung kana yung pagkaon nga kanang maluwas ta, meaning spiritual nga pagkaon. Anang mulungtad Oh. hangtod sa kataasa kuan sa Ang buhing dayon. maintag na namina ron nga piniling nasod nga membro. Minaron sila, minaron. Dili mo kaingon nga ang simbahan nga tinuod nga maoning katoliko wala katuman ana. Kay ang numero 1 pagkaon nga gustong makaon ni Kristo nato. Yes. Gustong makaon sa Dios nga makaon nato. Kanang lawas ni Kristo. Lawas ni Oh? Kristo. Di ba? Katong niingon si Kristo, ang akong lawas matuod nga kalanon, akong dugo matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong lawas sumuinom sa akong dugo, makabuaton og kinabuhing dayon. Dayon, Holy Eucharist man. Kanus-a man naton ang makaon diha sa Santos nga misa. Di ba? Sumunang dili ka ingon ng mga piniling nasod nga wala na mabuhat sa mga pari ng instruction sa Ginoo nga pagpakaon. Brad John. Yes. Unya kanang mahitungod pud sa pagkaon material dili man po na daotan kung Di na natay daot. kwarta nga Yes. mutabang ta sa uban, muhatag Dili na ta. daotan. Gibuhat man po na sa atong simbahan. Mao ben na. Malagi, o patulan na itong istorya ba? Oo. Sige, for the sake lang sa argumentation. Sige, patulan na itong istorya nga. Kana ang inyo ang physical ang kuhan. Nga naman ba, pila man inyong napakaon, pila man inyong, atong panahon sa kuhan, kanang ng kalamidad sa Iligan, nakapadala man Diocese de Pulog, nakapadala mo kuhan, inabang dito. Pila man kabuok, bahay ampunan ba ang kuhan ninyo, napatukod ninyo. Pila man kabuk scholar na padala niyo sa mga eskwelahan. Pila man kabuk Brad Zito, ano na eh. pastilan si Brad Zito pa pagkadaghan sa mga kuan kaya ni ang resita nga naabot sa opisina sa obispo atong iyaang anak nga kuan dito ga alaga dito. Sulakturay pag-istorya kining tanan na di man mo tingog ang mga kaparian expected na siya kay naa na sa kuan sa kaparian nga dili gyud nila gisunod na si Kristo nga dili ipahibalo so kuan wala ang kayuhan gihimo sa imong tuo. Pero dili man pud nato mapugnan ang mga tawo para atong gapos sa diocese di man to siya pare pero gipos niya of course gapon siya iyang kuan katuyuan na to nalipay siya nga nakapadala sila sa kuan kay ang tabang dito sa Iligan. Sa among akong side pod ang gyud pong tubagon ng mga bakak nga pasangil. Naigo lagi na sila niya sa kuan nga Undas Bible ngayon nga ayaw mo paghukom sa inyo lang makita. Yes. Yes na ana. Then isa pa kay hinumdum ko sa plaza nga nagdialog mi ani nga issue. Ya, mangita pag yung laing kanabang ribatal wa nga. Yes. Oh, na may kuan dito mga nagliso dito atong lugara. Unsa tong lugarang gihisgutan din. Oh, aman ninyo na matabangi. Din murabag Sila di diyan ako nga kamo. oh kana Isa nga gamay ra man ning amo unsa nga. Ato lang klarohon nga dili sa kalibutan dili pa perpekto. Dili nabot po sabot nga tanan mahimo dayon nato tungod kay limitado gud po ta. Yes. Din ikaduha kung unsa inyong hunahunaan din wala na mo mahimo din imo paninglon gyud na ninyo siguro atong paninglan pud ang Dios kay kung but na hunaon ang Dios may gamhanan mahimo mo niya tanan niya wa man lagi na niya ako ging na na gud katong ilang ako hinganlan ilang leader sa murag ni sagunto Ang tubag na kuana nila Brad, ana. Ang katungdanan sa pagpakaon sa imong isikatao na naglisod, dili lang kay katungdanan dili namo. lang Katoliko. Katungdanan natong tanan nga nagtudlo may tungod sa pagkatulod sa Ginoo. Anong kamay ra may yung mao lagi Brad John di lang nako hinganlan Brad John to respect him ha leader to nila Brad Yes. John sa plaza dugay na to Asa to kay sa- mingon mi siya nga daghan mo kwarta mga Katoliko kay daghan good mo. Nganong nagisgot sa kung saguton nalimot ng ko ato yang gisgutan nga wala pa nato motabangi. Nag-specify siya ba insa nga Brad, gusto nato- niya nga ano man ninyo mahimo di nakaunahon ako ba nga ang labing dato na to Dios man. Yes. Gamhanon pa gyud.
Nya nga nung una man niya masulbad ng problema hao nya pasangin lang na to ang Dios nga kuan nga dili sa tinuod tungod kay wa niya to mapakaon tong mga grupuhan dito. Muna nakapeligro sila ang kuan ba ilang kay na ang rason ilang statement ilang kuan kay digawas nga nagkuan na sila nagpasangil na sila gahusga pa sila unya ang sistema gigamit lang nila para makakabig og kuan kay na ang laing mga Katoliko nga kintahay sila gabuhat og kay ni ang panghatag pero kana man kung imong gipasigarbo gikamuhian na ba gyud na sa Ginoo ng garbuso og masunod na gyud sila sa kuan kay ni ang sitwasyon sa kuan Roma 16:17 nga nihangyo si kuan kay ni ang Pablo nga pag angyon ko kamong magmabinantayon bahin aning mga hinungdan sa kagubot o pagkatibulaag kay kini sila nagtudlo og pagtulungang sukwahi sa natudlo na diha kaninyo. So kini sila mura gini gikan sa mga bersikulo usa duha tulo nga ila ang gisupakan mo nang naggama na sila reforma raw pero sa matas Ginoo di na reforma kanang gibuhat ninyo pareho na sa gibuhat ni Lucifer dito sa langit garibildi mo og kabalo na mo ug unsay panglantaw sa Ginoo anang inana nga pamaagi wala ninyo gituman ang otoridad gihatag sa Ginoo dito ni San Pedro gipasa ni San Pedro sa mga kaparian giklaro man ni kuan ni giklaro man ni San Pedro nga sa Roma 15:15 nga siya ug ang mga apostol nagtudlo isipari so ilang mga kuan kay na ang otoridad gipangpasapasan na sa kuan kaparian wala ninyo tahura ang ilaang ang otoridad nga salig ni Hesukristo nagama mo inyong kaugalingon ug manubag gid mo ana ug ang uban gani nang gituligsa pa hantod hantod na gyud sa punto nga ultimo ang ilaang pagpanghatag ilaan ang gipasigarbo mura na sa atong mga parisiyo sa una nga gikamuhian ni Hesukristo kay kung magampo moingon nga Ginoo magpasalamaton ko nga ako dili ko makasasala susama ni tawhana nga magbubuhi kay ni ang kuan kay tax collector nga naa sa kung tapad yun ana ang klase pagampo iyang kaugalingon na ang iyang gipasigarbo so Brad Silbert oh akong ibatong balikan to yung instituta nila ilan na yung example ito ni Lord John itong Brad na to nga kuan ano kung wala ko natagay sila na kung nakatabang ato lagi po po yun sila granting wala na to mahimutanan. yes. Pero dili na siya makapausab sa kamatuoran nga ang original church mao ning simbahang Katoliko. Yes. Kung dili na to mahimutanan, wala na magpasabot nga mawala na ang pagkatinuod sa simbahan tungod kay wa pa na to mahimo, di ba? Oh. Gani sila pod dili po nila mahimutanan. Na. Kay mo man gani nga ila dayon kita mo ilang ipuntiryahon dayon. Katuloy yung ito po ni Lord John, si Lord John, hinumdum ng Lord John. Itong Brad na itong taga hinumdum ko na. Arkita. Dayon, kung magisgot tag mga salawayon diya sulod sa simbahan, dili po na ikatingala kay bisan gani diya sa basahon ni Jeremias, no? Yes. Nga si Jeremias nag-ingon. Ay, sa Nag-ingon si Jeremias nga ang Diyos ko no, nag-ingon ba nga daghang daotan ang akong katawhan. Yes. Daghang daotan sa akong katawhan. Na Jeremias 5:26. Tungod ba kay daghang daotan sa katawhan sa Dios sabton nga dili to katawhan sa Dios tong bayang Israel niyan to? Nga maura man po na karon. Kay naa may mga sakop nga dili gyud ingon nga perpekto. Gani ang paghulagway sa simbahan diya sa Book of Revelation kanang 7 churches gani Brad Ronald ug Brad John. Kung basahon nimo na diya giun sa pag-describe sa Ginoo ang iyang simbahan, dili biya perfect. Na biya gyud siya ikasaway. Yes, dili perfect. Na siya ikasaway. Maura gihapon panahon ni San Pablo nga naay ikasaway sa mga sakop. Yes. So dili na siya ebidensya nga dunay mga apan sulod sa atong simbahan sabto na nga dili siya tinuod. Di yung sa may purpose na ikaw Brad Silbert sa iyang ingon nga panghinulsol ka. Mas may purpose na pagpanghinulsol og dili og na perfect pa tanan. Ha? Ay isugo man sa Ginoo nga manghinulsol ka mo. Di ba? Pag panghinulsol usa man nas dakong dayon sugo. hinumdum ko sa Pikas Estasyon day nga.
wa mo mag-usa mga Katoliko. Now, wa kay nako itong madiscuss og ayo dito kay lahi mo akong nahisgutan. Ang atog yung simbahan sa pagkakaroon, dili gyud ingon nga hingpit ang iyang Hingpit. Correct na, pagka-united. correct. Kaya ang mga sakop, dili pa man pud hingpit. Mm. Mahingpit, dito na mas langit. Ana yun. Oh, Usan makapahingpit nato kanang ipanghinulsol nato sa atong sala, di ba? Mm. Isugo man sa simbahan. kay ni ana mong ko nga, tanawan ni mga dili Katoliko, ilang pasanginlan nga Holy Spirit may gagayad nila. Mm. Pero puros tanan mga atake sa Katoliko. Oh. Gahiusa sila atake sa Katoliko. Yes. Pero wapo sila mag-usa kay ilahi nila mga grupo. Eh, lain sa Oh. doktrina. O din ningon to si Bunag Brad- yun yung daan. ningon ko, ningon Lain- si ingon si Brad Douglas ingon siya nga kamo mga Katoliko nga nag-angkon mo tinuwa mo po gausa. Mo explain unta ko kayo ato wa na may panahon no. Wa man akong turno ningon ko nga ang Katoliko usa may sa relihiyon. Yan. Kay usa among Santo Papa. O usa among central leadership kanang nasa Luma. Nag-usa mi Usa ra gyud among pagtuo. Oh. Pero kung magisgot og mga interpretation sa mga sakop, kay personal man na, na may personal mo nang maglahi, pero usa ra mi ka relihiyon. Bisan daw ang mga apostoli sa una. Si Pablo, wala din mo kuan mo sunod Oo. sa gibuhat ni Pedro dito sa iyang lugar. Ang nagwali si Pablo dito sa laing lugar sa mga hintil. So, Kaya nga naman, na dili hingpit ang atong pagkausa kay sa personal na to mga panaghap, mga interpretation mahimo man maglahi ta. yes. Pero ang official na to Roman Catholicism, mga doktrina na to usa ra gyud. Usara. Nga nag-usap Nagkaiusa ta sa otoridad. o nagpailalom ta sa katungdanan ni Pedro nga mao ng Santo Papa. Yes. Papa. Oh. So united ta diha. Pero dili pa ta hingpit sa mga binuhatan kay tao man ta naa pa man tay mga apan personally. Nga ato mga pare gani mangumpisal pud. Natay, kanang itawag kagawasan ba? Kanang ingon bitaw nga, kung mo to o mo sa kuan sugo ni Ginoong Kristo, natay kagawasan. Ang kahingpitan sa panaghiusa sa langit naman. Yes. Mao na. Ah, yun. Oh. Pero ang mga dili Katoliko ang ilang pagkawala pa naghiusa, wala man sila mausa dito sa atong kanang gitawag natong protocol sa panaghiusa nga kanang katungdanan ni Pedro mo hiusahan. Labi na sa kanina yung bautismo. Kaya bautismo, Oo. wala mo silang sunod ng formula sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Dili lang na. Gawas-gawas sila ni sunod na. Ang uban pa yun nila, kusog kayo mo tuligsa sa itong bautismo. Pero ang kuan kaya ang bautismo pod mismo nila, giangko nilang wala po sila tubig. O mo motuligsa mo sa mua nga, Oo. nagpuring mi or nag-sprinkle mi Yes. tapos kamo wa magyapon mi to. Gani gyud mo gagamit og tubig. Then Ang sa katungod nimo motuligsa bahis tubig. ang teaching authority pod Yes. questionable kung mo-judge sila na to. Oh, Dili yes. man sila, Dili ano man sila sila may otoridad. mo decision sa correct interpretation nga dili man sila tukod ni Kristo. Mao. Yes. Oh, Oo. maskin pag unsay gamiton sa Katoliko, pagkangan nga dito sa kuan Mateo 16:18, giklaro niya nga ang imong itugot diri sa Oo, yuta, oo. itugot dito sa langit. So giuban na ni Hesukristo na sa iyaang pagsalig ang mga otoridad nga iyang gibian po dito sa mga kuan apostol labi na dito ni San Pedro. Sa tapos sa akong statement, moingon ko no. Ang kalainan lang sa Katoliko kay original, Yes. dayon ang gisunod sa Katoliko, ang katungdanan yun nga gimugna ni Jesus Christ. Yes, yes. Katong taliabot na siyang musa ka sa langit. Giingnan niya si Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karno. Sa to pa siya ni mangulo. Oh. So, kung mabakanti ang katungdanan, puli-pulihan man na, buhat 1.20 ang katungdanan kung mabakanti doon ay mapuli. Yes. So, diha ta mag-usaan ang katungdanan niya. Yes. Kana mang listahan sa mga Santo Papa may nakalingkod anong katungdanan ni Pedro. So, diha ta sa Katoliko, makigiusa. Ana yun. So kung ang atong mga leader ng lahi mo Peter Tanchi, Felix Manalo, Apollo Kibuloy, sa pa na, E.D. Villanueva, Ellen White, Joseph Smith, sa pa na, sa Charles Taze Russell. So wala masunod ang protocol sa panagiusang gitudlo ni Jesus Christ. Wala. Grabe kadaghan ang naa sa bersikulo brad diyan sa Biblia. Pero tungod lang anang usa duha tulo ka bersikulo nga gisupakan nila, gilabay na nila kung unsay pinakaimportante nga gibili ni Kristo, ang otoridad nga kinahanglan nato sundon dito. Tungod lang anang usa duha tulo perting daghana kay ng bersikulo na sa Biblia ni sunod naman kita nga insaktong Katoliko kay wa man ta nagamag wa man mo nagamag kaugalingon Brad ng Biblia. Donald, nako'y nalimtan gamay, Oh, sa huna. Oh. Ang konkreto nga example nga gani kanang atong gibuhat nga gisunod nato ng
Kana. chain of authority. Oh, chain of authority. Anang mabakanti ang katungdanan ni Pedro Pulipulihan. Pulihan, Oh, oh. then ato man yun ang gisunod. Oh. Pero maghisgot ta gobyerno ilang po nang gisunod. Wow. Ilang katungdanan sa presidente oh. Pulihan man. Di ba? Oh. Oh, nganong ilang mo sundon kinsa mapulis atong presidente nganong mosunod man po sila. Karon Dili si lang na, Bongbong, oh. dili lang na sa Okay. gobyerno, Brad. Pati na silang kukuling o relihiyon. Oo, correct. Kinsay mo kuha nila diyan. Sundan magyapon la pulihan Tama, gyapon o nila. kanang Iglesia ni Oo. Cristo, Felix, then Eduardo din. Oo. O, Ngano ang katong sa Ginoo Oo. dili man nila Ang- po sa Ang tahuron. katungdanan nga gitukod sa Ginoo wala niya Dili sundan. na nila, Wala labay niya na sundan. nila. Kay naapod siguro ilain ni Tuyo. O, mga ganda. Alo na taon siya. Ako pong ikuan kani pong larawan ba. Kay mo yun lang kuan diha man gyud nga kuan daot ang mga larawan. Diya siguro diya sa Colossus 1 kapitulo 1 bersikulo 15. Si Kristo mao ang makita sa dili makita nga larawan sa Ginoo. Unsa man na? Ito gitukod man ni sa kanang agwanta sa relihiyon ni Ginoo sa Kristo. Dunay larawan si Kristo larawan sa Dios nga dili makita. Ya anong mingon mo wala larawan. Si Anidis yung pungot ko tanaw pong Anidis. Yung isa-isa ang mga larawan. Unsa ko taon Pero, ko. Brad John, Wala si magbasa ni. Kuan lang isipon lang nato nga pagligo na nato ilang gibuhat. Yes, pagligon. Dayon ma-develop pud makat-on ta kanang kanabang kalma. Yes. Dita mo init po dayon kung init sila. Muna. Mura gi-allow na sa Ginoo nga para malig-on ta ba. Malig-on ta. Makat-on po tag dita masuko dayon. Ang sagot sa kakuanan nimo, no? Angkon sila nga tigbasa sila kanang Bible. Unya kanang nagdaghang kayong sikta daghang kayong teksto diri sa Bible nga wa gid daw na nila panudlo. Kay ang ilang gitudlo ang katong kuan gitudlo sa ilang kailang senior nga pastor mo ilang balik-balik ang tudlo. Ayaw mo tuwa ng mga larawan kayo nagaampo-ampo na si Kristo larawan sa Dios nga dili makita. Sa una gud wala may larawan ang Dios. Iwa pa man magpakita si Kristo. Pero karon nga nagpakita ni si Kristo may larawan sa Dios nga dili makita. Unya yun sila wala ko. Wala na Brad John simple ra man na. Ug magisgot og lawan rebulto. Basta Dios-Diosan gidili gyud. Gidili gyud na. Pero rawan rebulto nga dili Dios-Diosan wala na idili. Yes. Si Kristo dili man larawan sa Diyosan. Yeah. Si Kristo larawan mo sa Dios nga dili makita. Dios-Diosan gud. Nagtuo ka nga Dios na unya dili tinuod. Dili tinuod. O nang Dios. Kana Unya bang- ka nang atong larawan sa mga santos di mo na Dios kay unang-una wa man ta magtuo nga Dios na sila. Naingon yun dili Gani ko ang templo ang gipagama sa Ginoo. Napunog larawan na. gid Napunta sa sa ubos Juan sa mabasa ibabaw. nimo. Nga ingon nga na ang Dios man ingon ngano nga ang mga kuan nagtuo ni sa Dios. Giila po ni sa Dios nga man ang Diyos nga man nagsulti yun nga mga Diyos kamo. Nganong mga Diyos sila? Tungod kay ang mensahe sa Diyos naan nila. Naman sa Juan. Mabasa na. Pero kuha na nindot na i-explain kay mo na yung komentaryo ni St. Jerome nga dapat i-explain po na to unsay Yes. pasabot kay basig maalaan ta ba nga mga heretic na tag Heretic. nagtulo na tagdaghang Dios ba. Usa ra yun ka Diyos. Sa sunod siguro atong i-discuss na. Sige. Wala na tayo ikon po na. Napay, mausan na lang kami minutos. So mauna no nga atong iklaro lang sa atong mga listener Brad Jun no, tanan mga listener Yes. na. Dito ta sa simbahan nga genuine gyud. Yes. Dili nang tukod og tao. Nga dili man naingon nga wala tay mga apan pod. Kay bisan sa 12 ka apostol naman jud apan katong gibuhat ni Judas. Oh. Yes. Pero Ginoo nay mo bahala anang mo lain kinsa tong mga tarong gyud nga iyang gantihan o katong dili matinumanon siyempre bisa pa mapari ka obispo ka santo papa ko kung buluyagon ka personel di may ka maluwas. Ana yun. Pero ato lang nga nakasakay ta sa original nga barko. Yes. Daghang salamat kay sa itong mga tigpaminaw sa Visayas ug Mindanao og dinhi natapos ang atong programa sa kuan sa sangka sa katarungan. Sangka na ni sa katarungan dili ni sangka sa kamatuoran. Sangka sa katarungan. Ang tanang pundok dapit na mo sa among programa Sangka sa Katarungan. Iya ta pangatarungan diri kinsay husto na to. Kini yung ubos nga kuan anang ubos nga tigdumala si Brad John Banal sa Catholic Faith Defender.
RMN